Oh. Ang sugilanon ni Got. Ha? Uy. Ako man din na tumabasa na eh. Oh, ito pumabasa na to. Hindi, ako ko yung basa na eh. Ako yung basa na eh. Ako yung basa. Ang langob sa Karagala. Langob sa Karagala. Usa ka langob nga talagsaon. Usa ka adlaw ni ana samtang nangita ako wa ko bati kabayo ni Don Clemente de la Cuesta nahisumok ako sa maong langob. Gumikan sa kahadlok nga wa ko igkita ang kabayo o ako bati sigurong kasab-an ako sa kanhi kong agawn. Dito ako nagpalabay sa kagabion sa maong langob. Uy. Bibi ako na si Pasada. Ay, Murag-trilling na kayo. amati lang ko, Dave. Ako lang sa mga Suspicious na kayo. suspis lagi. Full of romance. Pamati na ya. Wa ko batia ang kahadlok. Og nakatuog ko. Nakahukom na lang akong dili gyud mo pauli sa akong agawon kay lagi siguro mangyong silutan ko. Apan sa dihang nahinanok ako, gipukaw ako sa tingog sa usa ka babay. Ug sa akong pagmata, mo'y akong nakita ang usa ka matahom nga babay. Uy, matahom nga babay na eh. Taas ang iyang buhok ug ang sinina siya ug nagsinina siya sama sa usa ka prinsesa. Mipahiyom siya kanako ug unya miingon siya nga dili lang kuno ko mahadlok kay iya kuno kong higala. Uy. Tanak ko ni mo, oy. Angay ka man ni Islandong. Saman, nakalungag na ta? Lungag. Way kahoy! Munin. Magandang daan. Kining, noy ka diyan. Doon na di ko ipangutanan ni mo. Unsa man? Karaan ka man yung bugoy. Kining, nakatultol ka ng langob sa Karagala? Ganong nangutana ka man, anak? Maulang gid na iti mo eh. Kining, naibaw ka ba ng langoban eh? Mga tumo? Suwayin ang dyan pita. Daghan ra bang disgrasya din ha? Ato na to sudong ang gibuhat ni Don Andres nga matuog ta dito. Matuog sa talito ko diyan? Oh, saan di ay? Nalimot ba kas giasoy ni Don Andres dito sa libro na eh? Nga samtang natuog siya, gipukaw siya sa babae nga gingan la Diana. Ha? Limot ka na? Di na makaguli ito eh. Ngano ato ba itong sundo na gibuhat ni Don Andres Bernijo? Nakita na ibaw naman takay na magpuyo sa Diana. Mura kayo na yung tinuyo na kayo na. Mura nagkuhan. Planted evidence. Aw, usam niya itong baton nito na eh. Paminaw mayo ha. Ato nang dado ng balde ni Got. Atos langob. O gatong inon si Diana nga. Atong iuli niyang balde. Oh, nga naman eh. Why, oh why? Pagkakatuwagan ni mo, silbi lang ng paon Goliath, aron mo guwa si Diana. Total, iya man ginangkuhan, iya man ang balde. Aron mo singon niya na, magkaingon si Diana nga, mga anis tang duha. Di ba? Sakto sa no? Bright yung ka na ito nila. Murag yung agsimak sa urban.
Unsa man? Andam ka na ba? Oh, andam na ko, Noy. Pero, Noy, magsabot na ta. Unsa man itong sabutan? Noy, magkuptan na yutas kamot inigsuod na to, ha? Unsa ka ba? Unsa ba magkuptan eh? Basta magtupa lang itang duha. Di lang ta magbuwag. Ito na binagiano tas baha. Ah, mudagan pinuong ka niya, biyaan ko nimo. Biyaan good. Anong biyaan tamagang kita may kuyog din eh? Ayaw kahadlok. Oh, yun na. Doon na di ko'y orasyon nga ninumduman ko liat. Magamit na kini. Nga, ade, Noy. Bi, pagkupihata kaya ito nasa kuhon. Kaya sa lamok din niyo, eh. O sige. Tudloan ti ka sa kong orasyon. Paminawa sa kuha gini. Igusom. Dili maayo gulit nga mugamit ang orasyon. Kaya ito ning tawag ko sa Diana. O gato ning orasyon ang kanang orasyon para manapawa sa mga diliingon nato. Di na mo pakita na to sa Diana. Di na ito mugamit ang orasyon. Aron mo tungas, Diana. Oo, di, no? O sige. O, sige. Sudlong tanan ng langog gulat. Let's go. Let's go. O, sige na, una. Oh. Ladies first. Ladies first, wow. Pero, gamit kayo po tag-igusom para humawa ni dagang ilamok. Igusom. Noy, Oh, kuyaw din, eh. Langob sa langkara, Noy, da. Ako sa tibanganan ni Luban, eh. karagala. Karagala, di, eh. Nakubag langkara. Ay, kami. O, sige. Bahala na, di. Oh. Dali. Dali lang, Noy. Matagal na. Kumpang. Yawan ako nila na kung magmao na to. Kalawa na sa di mo kayo. Madlog magkawingig mo na na. Ngingiki mo na, Noy. Tuy! Noy, bintang ni... Uy, Dagutin ang suot. Tingin kayo. Dagot. uy. Sino ka ba bakang tigong? Oh, tao. Basta pagdag. Nakatabilain. Sige. Kulit. Kadako nila mo ba? Noy, Oh. Ang natong tingog mo banda-banda oh. uno da. Ha? Isa ba? Ha? Tumbang, Noy. Ha? Tiban! Ikaw, Noy. Oh, uwi. Tiban, guwapo! Dulyat, guwapo! Uy, danas ka. Ay, nalagsing. Nasukot mo po yun. Hindi kisapa kita. Uno. Balik. Sige na. Sampit na. Gangan-gangan mo kaya. Noy, huwa pa yung ka na, ya? Sa ka pagkadugi ba mo? Sampit. Sa nalakjo ng imong lakdi ha? Sige na. Karakala! Karakala!
na nilang uba? Ang imong sapiton si... Diana! Oh, totoo no. Nabali mo yun ako, noy. Kuyawan mo ko. Kuyawan mo na nagkadaot mo da. Kaya ako nalang sagpit. Ako lang sa pitoy, ako lang. Diana! Diana! Ni Ami! Nakuli Miss Baldi! Ang Baldi ni Gut! Na mapakita ka na mo! Uy, kaya basig na. Uy, basig na lusunod nila ko, uy. Magawas na. Ayan, uy. Saan to?